Himuutan, wala ka nanulod, oy. Gidamay pa sinusin. Kaya ako di ay, gidamay. Natagbo kitong paulat si ma'am sa yabang. Tagbo dyan to. Kaya nag-atik-atik man iukuan. Ati ka mo kung mamalit ko kay shooter. Kasi topic niyo to ni Ma'am Derilosyo. Kuan, noun o pronoun. May kinakatubag ka. Ala, gilaay ko eh, kaya ako ra isa. Kabalo baka nga si Dudong Pawix. Muskwila unta ato. Ilaron bitaw namo nga walay klase. Oh, good morning. So, wala ka mo grabe? Kada abot na lang ako dito sa classroom, saba kayo mo? Awa, huwag kayo mo kapanilig sa classroom? Unsa, magpasugo pa mo? Agay! Good morning, ma'am. Good morning, mga classmates. Dunong Pawix, late na pod ka? Dapat ko palimpyo dire. Yes, ma'am. Biti, saan? Nagsapot ako na si ma'am. Hindi lang, ukabalo ba? Sige, guru niya ka niya. Kasukan ka karoon. A few moments later. Kamu gani, dili naman magpasugo ha? Kung ikaw ang classroom, limpyohan ninyo. Yes, ma'am. Kuha ng imong kalo Dunong Pawix. Unsa, huwag kayo salig sa atop? Karon, kinsay mastermind ninyo atong Bernes nga wala mo ni sulod? Oh no! Oh, why maningog? Dunay nakakita sa inyo ha. Nga nanguha mo bayabas dito sa ila ka Ilsa. Alayo ato, naabot pa mo dito sa bukid. Maria, sipat man ang imong mata. Tindog. Maria, tindog na diha. Ma'am. Kagway oh, dili makabukog baso. Perting butana. Maria, kinsay may nag-leader ninyo atong Bernes nga wala mo ni sulod? Kuan, ma'am. Si Dudong Pawix. Nakay! Ako naman noon na. Leader anay na. Ikaw naman yung nag-isurya sa kuha na white klase. Niya na, manggudya sa mo ang tulong, ma'am. Ni Betty ni Clear, ma'am. Nga wala day Dito klase, palabot ma'am. mo, ma'am. Ma'am, ningon si Dudong Pawix, ma'am. Ang tropo niyo. Turugyapon. Tama maging tulugan eh. Turugyapon, ma'am. Giinan mi niya, ma'am. Giatangan mi niya itong nang Tangan, Japon. Baka, ma'am. Ay, mo pag Di ko palabot ka niyo. Di ko palabot ka niyo. Naday meeting daw. Meeting daw mo. Dilom Dudong Pawix, kay dili ka makasinaputan ni. Tindog dia. Na, sama ni ma'am na si Maria may nag-leader, ma'am. Muskwila mong takaton niya. Iya kong giatngan, ma'am. Naingon daw sila, white klase. Ma'am, kuan, ma'am. Oh, naaman jud ko yung mga testigo mo. Pastilan. Pero si Betty. Mauna, Ingon siya, ma'am, nga wala daw ka. Nag-meeting daw. Di, kay waday klase. meeting, kamura mo ginaingon gani. Kamuha lang daw may bayabas ito yan ni Ilsa, ma'am. Na, mauron. Sunod, di na ako mukuyog sa inyo, ha. Oh, tanawa, ma'am, oh. Ikaw Dudong Pawix ha? Bilib man ta ko sa imong pagkakugihan. Pero ikaw di ang nagbasiugdas nga dili mo manulod. Medyo ko nag-leader, ma'am ba, ma'am. Promise, si Maria, mang good, ma'am. Ayaw na mo pagtinukluray. Ipatawag na ko ang iyong ginikanan kay ako istoryahan. Yes, ma'am. Diha sa mua. Moadto sa ko sa faculty kay kuon sa nako akong tambal kay sakit kay akong ulo. Ikaw, Maria, ba, nan? Kung ako man yung mong giinguna, ako nag-leader. Wadyo kayo klaro ba? Ikaw, kay di man kayo masukos, ma'am. Di, masok ko. Tayo ka do. Patay tayo, kasi ang papa do.